Sa bulan sa Mayo, 3 na adlaw, magkatapok ang pamilya. Mga anak ug apo ni Atanasia, Anselmo, Roman, Florencia, Fortunato ug Faustino, mga anak ug apo, perting daghana. Bisan unsang problema, lig-onon kami sa gugma. Lara Fabe nga pamilya, sa krus kami manampit. Pagampo nga kami giyahan, ang Ginoo kalinaw kami gasahan. Bisan unsay agian, kami magtinabangay. Gugma ug panaghiusa, maog yun ang pundasyon sa pamilya. Kada tuig magreunion, aron magkaila ang tananan. Sa agik ug kanta, balik sa tuig nga milabay. Masulog on usahay, pero kasing-kasing walay pagmahay. Kaysa pamilya, hugot ang pagsinabtanay. Sa ilawom sa Santa Cruz, kami mga muyo, ngalik-on ng pamilya, ug sa kalisod dili maluya. Ang tagsa-tagsa mag-ambit, sa gugma nga tinuod. Kay ang Lara Fabe, bawal lang mangluod. Lara Fabe nga pamilya,